Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa itong mga sala, rumanam kita pagsaulog, nini kanapulog upat nga Domingo, sulod sa tuig. Nagakumbisal ako sa Dios nga magkagagahom sa nga tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong dakong sala busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron yung kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kangitasan. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magkagagahong sa tanan. Nagasimba kami ni kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw na naringkod sa tuho, sa Amahan dawatan ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo.
Espiritu Santo. Diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Kristo imong anak og sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dada kami nga nasa kalipay nga walay katapusan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Duyog sa kalipay sa Jerusalem, ug pagsadya tungod kaniya. Kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugin ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususo ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan, aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran, sama sa nagbaha nga sapa ug masusuka. Kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Ini kakita ninyo niini, magmalipayon kamo ug musanay kamo ingon sa balili. Masayra ninyo nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig ang himaya sa iyang ngalan, isang iyang mahimayaong kadaykanan. Ingna ang Dios pagkamalilisang sa imong mga binuhatan. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya.
Pasimba kanimo ang tibok yuta ug paawitag pagdayi kanimo. Paawitag pagdaig sa imong ngalan. Umarid kamong tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makalilisang nga mga buhat diha sa katawhan. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Ginoo. Ubahan sa kasadyan. Giusab niyang dagat ngadto sa pagkamamala. Latas sa supa ng labang sila nga nagtiniil. Pusa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Ginoo. Ubahan sa kasadyan. Kinutlo gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan alang kanako, magpasigalbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Heso Kristo. Kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili hinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang hinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni adtong nagsunod ni ining lagdaa, panghinautan ko nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila ug sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, manghinaot ako nga wala na untay magsamo kanako, kay ang mga ulat nga ania sa akong lawas, nagmatuod nga ulipon ako ni Jesus. Ang grasya sa atong Ginoong Heso Kristo, mga igsuon, mag-uban unta kaninyong tanan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siyang labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo, maanaw sab kanimo. kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha
aron mag-unag kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit ngayang atuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdalag puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pagkigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pagkigdait. Kung wala, bakwiya ang inyong yukbo sa pagkigdait. Pabilin kamo ni atong balaya, o kaon o inom sa ilang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo, angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod, ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni atong lungsura, ug sultihi ang mga tao dito nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kung moadto kamo sa usa ka lungsod, ug dili kamo nila dawaton dito, gula kamo ngadto sa kadalanan, ug ingnan ninyo ang mga tao, bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon, batok kaninyo. Apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Mga isuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Manglingkod sa merkadiyot may hapon nga atong tanan, ani na kita sa ikanapulog upat nga Domingo sulo sa tuig human sa nagsunod-sunod nga mga solemnidad ug mga pista. Balik na ta sa ordinaryo nga panahon din ang atong unang pagbasa karong adlaw. Nagisgot kini sa gibati no sa usa ka inahan nga nagrepresentar sa Jerusalem. Tungod kay ang Jerusalem sa dihang gibihag ang iyang mga anak, gibati siya kaguol isip usa ka inahan nga ang iyang mga anak gibihag dito sa Babylonia. Unya gisilutan dito sulod sa 70 ka tuig. Ang iyang mga anak nga bibiya kaniya gibati gyud ang inahan nga nagrepresentar kini sa Jerusalem o kaguol nga mibiya gibihag, no? Unya sa dihang nahibalik iyang mga anak no human sa 70 ka tuig nga serbisyo, gigamit man si Ginoo si Hari Siro pagbuntog sa Babylonia, ipabalik niya ang mga anak dito sa Jerusalem ug mao ni atong nadungog sa unang pagbasa nga gibati o kalipay no ang inahan nga maong Jerusalem. Imato pa dinhi duyogin ninyo siya sa kalipay kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya aron kamo mosuso o mabusog siyang mapinanggaong dughan, aron kamo moinom nga malipayon siyang daghang gatas. Kay nagingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran sama sa nagbaha nga mga sapa, ug magsusok ka. Kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug unya ugay-ugayon diha siyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan. Mao ni ang hulagway
nga pakita kanato ni propeta Isaias nga ang Jerusalem ang balaang syudad sa dihang namalik na yung mga anak ikan sa pagkabihag, no, doon gibati yung kalipay ang inahan, gibati kalipay ang kaniadto nga gitalikdan sa mga anak ang mga Hudiyo, no. Mo sa niya nga atong ebanghelyo nga nagpili ang Ginoo og 72 kapituag duha ka mga lalaki nga mga misyonero nga gipadala pag-una ni Hesus ngadto sa mga dapit nga ngatuan nganuman aron pagkabig og mga tao balik sa Ginoo, aron sa ilang pagkalayo sa Ginoo, no, makahinulsol sila, bation sila kalipay nga mabalik na sila sa Ginoo og malipay sad ang Ginoo nga nakabig ang mga tao. Kay mato pa sa Ginoo, mas malipay pa ang mga anghel sa langit sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam katawo nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. No, ikalipay gyud sa Ginoo nga mabalik gyud niya sama sa unang pagbasa nga ang iyang katawhan nga nibalik sa Jerusalem gikalipay sa inahan. Ang paghibalik sa nato sa Ginoo makalipay sa niya. O ang una ra bang pulong nga ipabati sa mga tao mao gyud ang panagdait, ang kalinaw, peace. Tungod kay sa atong pagkalayo sa Ginoo wala kitay kalinaw. Nya gipili sa Ginoo ang 72 ka mga tao aron pag-andam sa dapit nga pagkatuan ni Hesus. O kining 72 nagrepresentar kini sa mga Gentile nations. Ang mga sa panahon sa itong Ginoo, mga 70 o 72 ka mga nasod ang nailhan. Nagrepresentar kini nga ang kanidayang mga misyonero gipadala sa tibuok kalibutan, no? A worldwide mission pagkabig sa mga tao. Pinaagi sa ilang mga pulong. No, ang Ginoo nagpadala sa iyang mga misyonero pagkabig og mga tao pinagi sa pulong ug di sila motuo sa mga wali, pakit-on sila sa mga milagro. Ug di sila motuo mga milagro, pakit-on sila sa kinabuhi nga ilang gipuy-an nga simple, llano, ordinaryo ra kaayo. Dili sila padadog kanang kwarta. Di sa padadon og mga sinina, no, uban pang mga matupad dinhi nga ayaw kamo pagdalag puntil ni sudlanan si limos ni sandalyas o dili sila padadog mga butang-butang tungod kay ang mga tao inikakita nila sa ilang kinabuhi makabig sila nga wa man sila gisaligan nga mga pagkaon, mga butang, nagsalig na sila sa Ginoo o makabig sila pinagi sa ilang pagpuyo sa kinabuhi diya sa Ginoo. No, mo gini tulok ka mga rason, mga pamaagi nganong gipadala sila pagkabig og mga tao pinagi silang pagwali nga iwali nga hapit na maghari ang Dios kanila. Yang gitagaan sila gahom paghimog mga milagro, pag-ayos masakiton, pagpapahawa sa mga yawa, paghinlo sa mga sanglahon, pag-ayos mga buta, mga bakol, mga bungol, kay kini mga buhata, dili kini mahimo sa tao. Pero nganong nahimo man ni, ipahimo man ni sa mga misyonero, dili tungod niya, tungod kundili aron pagpakita ang Ginoo nag-uban kanila, naghatag kanila gahom aron makabig sila. No? Nya tagaan pa sila o kining ipasabot pa gyud nila sa Ginoo. Okay, sa dihang namalik sila ngadto sa Ginoo, nalipay sila nga daghan silang nakabig, mipatuo kanila ang mga yawa. Mingon ang Ginoo nga ayaw lumog kalipay nga ang mga yawa mipatuo kaninyo kundi paglipay hinuon kamo, no, apan ayaw kamo kalipay tungod kay mga yawa mipatuo kaninyo kundi paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan na isulat na didto sa langit.
Muninindot kaayo nga mintas buhi pa sila sa kalibutan, gipasaligan sila nga ang iyong mga ngalan na isulat na dito sa kahitasan, dito sa gingharian sa langit, tungod sa inyong pagtuman sa sugo sa Ginoo, pagkabig og mga tao, pagpuyok kinabuhi nga yano kaayo, nga musalig sila sa Ginoo. Di sila magunahuna sa ilang kanon, o sa ilang imnon, o sa ilang sulubon. Di sila magunahuna nga dumpakaon mga tao nila, magduda ba sila, kinsa ni mga tawhana, wa sila ang ilargyong trabaho nga musangyaw sila sa pulong si Ginoo. Mato sa ang mga tinun-an, no, ang mga disipulo gipasabot yun nga musalig sila si Ginoo. Di sila mabalaka. Di sila mabalaka unsa ilang kanon, unsa ilang sulubon, asa sa paingon, bisan pa ganig mga bangis nga mga mananap, nga bisan pag makakupot sila mga halas nga mananap, di sila mahadlok, di sila kuyawan, kay ang Ginoo nag-uban kanila. No, moninindot kaayo sa mga misyonero nga usa sa ato makatunan sa Ebanghelyo ang ilag yung pagkamasaligon sa Ginoo, nga gipadala sila sa usa ka lugar nga wa sila nga mga pagkaon, mga kwarta, pero gihagit sila sa pagsalig kay ang Ginoo dili gyud mopakyas, dili gyud mobiya sa mga sinugo nga ang mga mamumuo angay gayod suhulan, angay gayod pakanon ang mga magwawali, angay atimanon. God is the greatest provider. No, ato papakat ng Ginoo, no, kay siya mag-atiman kanato. Mo gininindot kaayo, basta unahon lang nato pagsangyaw ang iyang gingharian, atong unahon pagsangyaw ang iyang pulong, di kita magutman, di kita malunusan. Kanang muling ingon, seek first the kingdom of heaven and the rest will be given unto you. Nya, ikaduha, gawas nga mosalig kita sa Ginoo, trabaho lang taon sa iyang gisugo nato nga kinahanglan atog yung isangyaw ang kalinaw. Kay sa atong pagpakasala wala matay kalinaw. Pero sa dihang mobalik kita sa Ginoo, kabaton kita kalinaw ug kalipay. No, we will receive peace and joy. Kay sa dihang nalayo dita sa Ginoo sa atong pagpakasala, wala kitay kalinaw. Nalayo kita sa Ginoo, pinaagis itong pagpakasala, wala kitay kalipay. And real joy and true happiness and peace can only be given by God. Ang tinud-anay nga kalinaw, kalipay, nagagikan ra gyud sa Ginoo. Munang ang unang pulong nga ipalitok, ipabati sa mga misyonero ngadto sa mga tao mao gyud ang panagdait nga ang Ginoo nakigdait sa iyang mga tao. No, ni duol ni una pagkuan ng Ginoo. God took the first initiative in reconciling man. Munay rason sad nganong si Jesus gipada dinis kalibutan aron paghatag pagtanyag sa iyang gugma o pasaylo sa mga tao nga modawat kaniya. Apan kung ang mga tao dili gani modawat sa pulong sa Ginoo, kung dili gani modawat sa pinadala sa Dios, dunay warning ang Ginoo. Mato pa dinhi nga apan kon moadto kamo sa kalungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingnan ninyong mga tao, bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Sato pa, the offer of salvation is intended for everybody, but we are not forced to receive. Wala tapog sa pagdawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo. Iya lang gi-offer, no? It is freely gitanyag. Doon na kita'y kagawasan
We have the freedom to accept or not to accept. Pero dili kita mo dawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo pinagis mga misyonero mato pa sa Ginoo apan timan-i. Timan-i kini nga hapit na sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kaniadtong lungsura. Nganuman tungod kay ang mga tao sa Sodoma way kahigayunan nga nakadungog sa pulong Ginoo. Sa ilang pagpakasala gisilutan sila si Ginoo. Apan kun duna pay muwali unta ton nila, way siguro ang uban nila maluwas pa kung mapatalinghog sa pulong sa Ginoo. Mas privilege ang mga tao nga nakadungog sa Ginoo. Doon antay kahigayunan nga maluwas apan kon sa atong pagkadungog, pagpaminaw sa mga walis, mga misyonero o mosalikway gihapon sa ilang mga pulong, mas mato pa sa Ginoo, mas maluoy pa ang Sodoma kaniadtong lungsura. Privilege is always coupled with responsibility. Nga it is our privilege nga nakadungog kita sa pulong sa Ginoo. But it is at the same time our responsibility to respond to the call of God. It is our responsibility to cooperate sa tanyag sa Ginoo. Muna karon nga matag Domingo, ang ban matag adlaw, makasimba, makapaminaw sa pulong Ginoo, you are very privileged, but you have the responsibility to translate every word that you hear into good action. Mo ni gipaabot sa Ginoo nga ang atong pribilehiyo nga makadungog kita sa pulong Ginoo pinagis mga walis, mga ebanghelyo. Duna sad mo'y katungdanan, duna kita'y katungdanan sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Munang pasalamat kita sa Ginoo, salamat kita sa Ginoo kay pinaagis mga misyonero nakabaton kitag pagtuo sa Ginoo, nalaw mga tong paghigugma kang Hesus, nasuod kita sa Ginoo, natagaan kita kinabuhi, pinaagis siyang mga pulong kay mato sa Ginoo ang akong pulong espiritu o kinabuhi. Busa manindog kitang tanan, nagatuo kami sa ka Dios ang Amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, kang Jesucristo yang bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay gilubong, mikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulok adlaw na banhaw gikan sa mga minatay, misaka sa langit nagalingkod sa tuo, sa Dios Amahan magkagagahom sa nga tanan, gikan didto mobalik sa rong paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, nagatuo sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitas mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw, sa lawas, kinabuhing way katapusan. Amen. Masaligon sa kaluoy sa Dios, budangop kita ngadto sa atong mahigugmaong Amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa tanang nanginhanglan, ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo alang sa tanang katawhan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga naglimbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios ug makaangkon og bag-ong paglaom. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panaog-daog ug pagpanghadlok, makaangkon og kalig-on sa huna-huna ug kalinaw sa kasing-kasing. Magampo kita.
Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay, nga balatian, makaila ug makasinati sa paghupay ug sa pag-alima sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay makadayon na dito sa langit nung gingharian, diin wala na'y kalisdanan ug pangpanglutos hinuon, mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. O Diyos sa mga mahan, dungga kining mga pag-ampo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Gyutay ang kini, ihalat ko karon, apan kinasing kahasing. Mga igsuon, magampo kamo arong ako yung sakripisyo. Dawaton to sa Dios Amahan, magkagagahom sa nga tanan. Dawatan ng taas si Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga nasa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kanaluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen.
Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya. Gikan sa kamatayon nga dayon ug siyang pagkabanhaw. Mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan ug busa. Uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman. Santos, Santos, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kamitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kamitasan. Santos girikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ng imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kanilang kanamo nga lawas o dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gagulingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an og miingon dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan si kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat mi kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga maatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among nga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, sa mga apostoles na mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon
ug amo ikang himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo magagagahom nga amahan nga sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karo mag-ampo kita sa mahan natong awiton ang mga pulong nga gitudlo ka nato ni Kristo atong manunubong. Ngayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon naron dinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug milayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ka ninyo. Manaw sa kanimo. Karon ipakita ang timaan sa atong pagkamanagsuon ng panagdait na aking tanan. Peace and love. Kordero sa Diyos na nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy kami, at agi kami sa ay suon mao kini sa Hesus ang gudiro sa Dios nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, kaya ang kalat kanimo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili ko man ikaw madawat, diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako. Ug hingpit kong giusa, ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mahunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi ning Eucharistia. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon atong tabang alang sa parokya sa Our Lady of Sorrow Parish, Ronda, Cebu, uban sa ilang kura paroko Reverend Father Amador Bakutot. Ikaduha, ang atong second collection alang sa Obulum Sancti Petri St. Peter's Pans niadtong June 28 ug June 29 niabot og 31,507 pesos and 50 centavos nga atong irimit sa Economos. Salamat sa inyong kamang gihatagon. Ikatulo, adunay available nga bag-ong lungsuranon dito sa atong parish office. Kining bag-ong lungsuranon i-publish matag Domingo. Ikaupat, adunay duha ka mga kapilya nga wala pa makahimo sa election og bag-ong opisyales. Kinahanglan nga wa pay July 27, 2025 atul sa ACL meeting. Makasubmit na kamo sa mga ngalan sa inyong new chapel officers. Siguruan ninyo kini aron i-apil sa rehistrado nga kapilya kay kundili mahimong kolorom. Ikalima, ang atong shrine maghimo og pilgrimage ngadto sa Carmelites Monastery sa Mabolo, Cebu City. Atol kini sa ikaupat sa Novena Mass sa Our Lady of Mount Carmel. Kini pagahimuon karong Huwebes, July 10 sa alas 9 sa buntag. Gidapit ang tanan sa pagsimba. Ikaunom, dinhi sa atong shrine karong July 7, mauna ang unang adlaw sa Novena Misa sa Our Lady of Mount Carmel sa alas 4:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass pagahimuon sa July 16. Katapusan, ang Archdiocesan Shrine and Parish of Our Lady of Guadalupe de Cebu magsaulog sa ika-123rd celebration sa Hulyo sa pagluwas sa Cebu gikan sa sakit nga kolera sa tuig 1902. Atong pasidungog sa Our Lady of Guadalupe de Cebu o sa Holy Cross 23rd anniversary as an Archdiocesan Shrine and the 19th canonical coronation anniversary of Our Lady of Guadalupe de Cebu sa July 16, 2025 with the theme, Our Lady of Guadalupe de Cebu, Pilgrims of Hope. Tungod ni ini ang atong shrine gidapit sa pagtambong sa The Pilgrims of Hope Grand Procession karong Sabado, July 12 sa Guadalupe, Cebu City. Gidapit kitang tanan sa pagtambong. Daghang salamat gikan sa the team of pastors. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga mga gagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, tunado ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.